Bueno, manghigala magkasama. Ang atong magtutampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dubrek. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang atong magtutampo si Dubrek. Kini ako kupare, tungod lagi kay suod kay may anin duha. Murami si Pedro ug si Nanit Navarro, suod kayo. Ari gid siyang bagan ako kung say problema. Unya kay suod lagi adi sa takabaliba doy. Mao nga kun unsa ni problema nako no, inaniod ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Matod pa ni Petra, mas nindot yun ang salsa kay kinig sayawa susama sa kuratsa. Kay sa batanon pa kuno siyang dala. Si kuno ang rayna sa sayaw nga kuratsa. Ang mga lalaki dito sa baryo nila ilog-ilogan alay ni Pira nga musayaw kuratsa. Daghang gwapo nabi. Oh, mama. Naano pa rin ka doon, may tuyo ko doon siya ni mo. Unsa may tuyo sa daan ang kanta pa ta dire. Ambot lang, oy, pangutan, oy, ako. Pasudla lang day, pasudla lang dire day, pasudla lang. Oh, pre, o say ato nimo, pre break. We. Masa di pa ka sulti si mong tuyo, mga kanta sa tabi kay murag naputol akong kanta gini sa sawa da. Mga tata. Larga, tay sa ha. Nice, kani ato katahon. Kaya na, kaya pre. Okay. Kani. Kani ato katahon. Larga. Kaya sa pagkatabi. Malaki niya. Kung mainotil ka sa gugma, ayaw lang dayon kabalaka. Bahala na og mga ut-ut, daghan pa ang mudagino. Magpretend ka, ayaw og labda, kay dinhining kalibutan may happiness. And there is all of sadness. Kung aron di ka mabisto, smiling me, show your candies. Come to me, atong tambalan, ang sinabtunon ning dughan, kasing-kasing tiyatakan. Manes, el todo de la baja, en el trela de Tambotso, ginamos iinkasahos, el otap carial los helios. Pastilan ay sigig reaksyon, agwan na kay gituyuan. Can you see? Ang kagool nagperme, soroy-soroy, lingaw-lingaw. Come to me, I'll make you happy. Can you see? Do not ay adlaw, ang kahayag mo naglantaw, ang pagmahay mo mahanaw. Japanese! Sosuke El Kawasaki, Tamaraw Toyota Honda, Daihatsu Yamaha, Isuzu at Ajinomoto. Magpretend ka, ayaw og tagda, kay dinhining kalibutan may happiness. And there is also sadness, og aron di ka bapisto, smiling me, show your candies. Come to me, atong tambalan, ang sinabtunon ning dughan, kasing-kasing diatakan. Magpretend ka. Okay, may lang to, Droy, naluyogan mo gamay, panindot kayo. Tamlingaw, bitaw. Ano problema mo? Nasuroy mo ka? Ha? Ano problema mo? Kuha lagi pre, kanang Ano saan? problema ko aning akong asawa pre. Ano man? Wa pa man ka pada kwarta pre. Naibaw biya ka nga tuas Dubai ang trabaho kong asawa. Oo, tuwa na trabaho. Ano yan? Pre, kining mangyo ta ko pre ba nga muwam ko nimo diha og bisag 5K lang. Okay. Ilisan ko na ko sunod semana pre. Kay ingon na akong asawa nga sunod semana siya magpada. Mo ba? May bakasyon ang kuno iyang amo nya gipakuyog man siya. Nya sunod semana Uli sila? Muli siya. Mao nga sunod semana sunod semana siya makapada kwarta. Ako lang tubuan pre. Pila to pre? 5,000, no? 5,000. Ay, kini hindi ako kwarta pero para bayar mo sa kung utang taon pre. Pre, pangyo alang tam ko pre.
Unya lang ako na bayri o di ba kuan ako ba ug nanay padas ng asawa. Ako sa nang gamiton pre kay akong ipalit og tambal pre oy. Daghan ko kay kog tambal nga palitonon pre. Kasi gasto ni mo 16 anyos ni mo. Ay. Tiang ra ba ka niya gasto ni 16 anyos. So, sige. Gabaan ka tan di sa sendo. Aki ang dagulo lagi pre. Ngun ana mo ng doktor pre nga dili ko papartahan ng akong tambal ipapalit yun. Hadi ba? Kayo Kayo absent ka absinan og tumar bisa ka usa dili pa absinan og tumar. Ano Sa man? kausa lang dili yun. Balik ko sa uno, makabalik mo ka sa uno, ana pre, no? Oo, yung Mao balik na sa lisod sa na pre, lisod kay na o makabalik ka sa uno. Mao nang mahangyog ko pre. Lisan lang ti ka pre ha. Ako lang tubuan, nigpadas kong asawa pre. Sige nya, okay, war ko no. Tapos may 3,000 na magyud akong kwarta. 3,000? Oh. Sige lang pre. Main lang na pre kay balag. Gamay lang akong palit akong panon ba? Akong pitaon nun. Sige. Ako tayo sa tago ko kay akong pauton sa nan kay Ang paglain sa sadis. tong asawa. Sila ini sa. Tawagan ko sa. Sige ito pa. Salamat kay pre ha. Isipon kuning dako kayong kabubuton ako nimo pre. Kay giluwas man ko nimo akong kinabuhi nimo, akong imo man giluwas akong kinabuhi. Kaya na may problema na basta ilisil kita na pre ha. Trabayan taon no utang taon. Ay kabala ka pre. Tubuan lang ko ni pre. Sige, may problema pre. Kanot! Naradaig kang kanahana ka? As kalugayan akong pinangito ni mo, oy. Diin mo tao ka magtago ng espirinuha, oy. Pre, kanot, kitsa man na siya. Uy. Ay, Pagkatingog diha. tagalinding company ko. Sige kog panawag aning tawhana. Di, kyan mo tubag. Hangtod nga, nag-post-post na noon ako nga ako ang cellphone tungkol sa kalagot. I-post-post din ako, oy. Kalag. Sabar niya, oy. Ako may nagpisang ilan ni mo. Basta. Dili ko ni mo berang ka karon sa mga utang. Mag-abot as presento, ha? Sabar yun, presinto man yun. Barangay paganitaan ang Magbuot ka, ha? Unsa man bayran ko nimo, dili kay manawag ko pulis. Aroy padakop ka. Pagsulti. Oy, wako'y kwarta, oy. Unsa na? Nakita na ko ang kami gituno kwarta kanimo kaning tawhana. Mao nga bayri gyud ko kun di ka gusto ka manawag kog pulis. Ha? Unsa magtawag ko, ha? Stella ni Maya, o dira, o. Kani mo, oy. Pila man ni? 3,000 na. Pre, kuan Unya pa. 15,000 man ang imong utang. Patang ako 2,000, be. Kaya akong ipuno, pre. Singan. Patang ako 2,000 kaya ako ipuno. Ang saingan ka ron. Patang ako 2,000. Aron naman eksakto ang akong bayad ni mo. Kuwang pa mag 2,000. Amin ang 2,000. Ang 2,000. Unsa? Unsa? Ambot anang asang 2,000 ni mo. Di ano? Kini. Nya, pila may akong ihatan nimo, pila akong ihatan nimo kani ha. 3,000. 3,000. Unya. So, kuwang ako 2,000. Diay 2,000 oh. Pila tanan akong natag nimo? 5. 5,000 oh. Diay 2,000. So, Pagsabot mo klaro ada pre. 5. 5. Nya, pila lagi akong nahatag nimo tanan? 5. 5. Nya, 5,000. So, impas na ko ha. Wa na ko'y utang. Wa na. Nakaw na. Gawin bright mo kanot, oy. Kanot, jerdera ko. Jerdera ko. Utang lang sa. Wabi saril ang kalikiha biya taon. Bunga ito. Ipawa niya, oy. Si Bata. Recorded by X Thunder Gaming. Jerdera, una ko kausapa. Kwarta, be. Utang lang sa. Ilom dia, oy. Anak lagi anang utang-utang da. Basta laki, utangon din mo. Si Bata dito. Saba dia, ay. Diyan na mo. Ura sa kagwapo da. Che, naong ni mo kanot. Murag lubot. Ay klaro ni utang. Akong 3,000 niya taon ba ya? Karuha taon to. Tay, nanaway. Ikaw na inaong ni mo ay. Murag panuhot nga nabuang. Sige, subot ko. Si Bata dito. Napad ka diha. Ang layan na nito. Wida. Mayo kaya pre, mayo ka. May ka na abot lang. Saan man pre? Ako kwarta ka para bayad sa kong utang, imo ipautang. Ipon siya ibayad sa imong utang, purbida. Pre? Nabara sa una ko ni. Mayo ka na pre ha. Ako man tataon tong ibayad sa kong utang. Wa na noon ko ibayad. Ikaw,
ikaw may dibayad, may ikabayad kasi mong utang. Porbida ako, wala hinon ko ikabayad. Bida, mayo ka niya, nakaginansya pa ka. Bida, kaya nakailan mo kang kanaan. Sa nga haka, beri kalakiya, bro. Pagkakindors ba yun yung duha? Hakalagyan niya akong pari. Pag itaw ko'y kalibutan, ang bayot sa duway kalibutan nga alkansi siya. Pero mas alkansi ko kay ako naman uyway kabayad sa kong utang. Ako gipahibawa akong asawa. O niya? Nayabag naman ka dubrik, uy. Imo mang gipahuwam ang kwarta nga para bayad man kato sa tong utang sa tindahan. Looy lagi ko na yan sa uning mo. Masya palitaw niya para maintenance taon niya. Unya nga no iya magibayad sa bayot. Ang sukom kay bayad. Gihulgap siya ka. Magtawag pulis ang bayot. Na, mao na ron dubrik. Ikaw na hinon ang wa makabayad sa imong utang. Ay, iyak mo ko ilisan. Tubuan pangali niya. Ilisan, nga pwerte man kadi ay inatang sa bayot niya kay nagtago-tago na. Ug wa basta. pa masakpi, di man bayad. Nagdi lang day. Basta ningon to siya nga iyagi ko nung ilisan kung padanay ang asawa kwarta. Asa di ang asawa, uy? Ato as Dubai. Pastila ni mo dubrik, uy. Ayaw taon palabi na imong kabuutan. Uy, kaya busaran ka na gyud sa ubang tao ay. Ay, sagdi lang day. Kuha-kuha ko na nagamay imong kamaayong tao. Ako rin bahala lagi ato niya. Babayad lagi ito sa kanot. Pwede ay bayad. Ingna lang. Basta kay paningla gid ha. Ingna kog dili mo bayad kay maningil ko, ako'y maningil. Magkaingon gid na siya nga sobra pa ko sa bayot ug mo'y maningil. Okay. May lang gani, kay dada ako gamaam tao ng akong asawa. Yan palabay pila ka adlaw, nakita mis parikan no to sam. Parikan no para nas tindahan. Ino pa soup drinks. Manay kaon ay. Kabida, lulo na ko be. Oh, dara kong bayad ay ha. Oh, ato na ko. Mato pa ko sa Tigbakayan da. Mangita sa kong kaprindahan ng akong motor. Lukaton na ako inig makadanag kwarta akong asawa. Upadana. Pre, gano! Pre! Pre! Orbida no, ya. Orbida, di motor naman ako kumpare. Ha? Ismail pa. Unsa ba to imong utang, pre? O bitaw pre. Akon kining nangita pa ko pre kaprindahan ng akong motor pre kay gamiton kay na kong kwarta pre. Wa ako makatumaras kong tambal pre. Mao ba, pre? Ulagi pre nya. Para ba makabayad sa ko sa imong utang pre? Ako ning iprinda. Kay wa pa lagi mo abot ang kwarta sa akong asawa pre. Oh, yan o, pre. Sige. Pila mo sa iprinda sa iyong motor, pre. Iprinda ko na ning 10K pre. Para bayad nimo ba? Ay, palit na kong tambal pre. Ako na diya, ipauta di ka palitan balin mo sa dinong bayad na itong imong utang sa bayot. Awa, ikaw hinoon, wala kakabayad sa kong utang. Ako saan, wala ko kabayad sa kong utang sa kong yutangan. Sus, lagi, pasensya lang kita pre. Sige lang pre. Bay lang tika adto pre. Ay sus, ginoo ko. Maprinda ni akong motor, bay lang tika. Baba, bebe. Ako lang dawat ani, be. Pila iprindahan ni mo? Ha? Pila ito iprindahan mo sa motor? Kuan pre kanang 10,000 lang pre. Okay ka na. Lokator niya. Mayo kayo. Nakaduwat ko rin sa akong buno sa akong amo ba. Ako lang dawat na. Sige pre. 10,000 to, no? 10,000. Nya didakan ako og 3,000 pre ha. Katong imo utang nako 7,000 lang. Pero, ayan na. sige, pero sige lang pre. Okay lang. Dara. 7,000 na. Asa ang yawi? Ayaw. Dara. Sige. Okay. Nya, Pre. unsa man? Ay lang pre ha. Kay karong Domingo, karong Domingo ako na lokaton. So wala tayo para papirma lang. Ay, pirma kinaraan man na pre. Sige. Ilabot ko kong kwarta sa kong asawa ng padapa. Ihatag din ako ng pre. Okay, sige pre. Bawa pre, sige pre. Okay, salamat. Sige pre, adto ko. Recorded by X Thunder Gaming. Nganong gidawat man na nimo, uy? Ano ka ba yun sa iyong utang din na to da eh? O di na niya lukaton, mala siya tablar, balgian niya ang katindang ni Jusmail yung motor. Unya ang mga papilis, ana. Hawa man rin niya madataon, pero ingo to siya, nga lukaton niya karong Domingo. Pantay bitaw, ha? Ikaw dublik to, dali ara gid nimong madasat, uy. Ay, sa din lang doon eh, porbida. May na lang, at least katabang taba, di ba? Nakatabang lagi. Niya siya, nga gitabangan nimo. Wala na siya, total, di am na itong motor niya. Ay, ginukwento ni mo dublik, uy. Basi baga problema ta, ana, ha? Ay, so siya may problema ni Day, o din niya lukaton taon. Sige, Day, ato na ko ha. Uy, yan ka ng motor. Diha na lang na, Domingo pa man ang lukaton. Dili mo sakyan. Wa ko lisensya taon, lukat mo ko lisensya. Hala, mao ba? Sige, maglakaw na ko.
Wala lang yung taon ako gamit ang motor taon. Kaya kung lisensya, niya ako lang sa ibutang sa bahay. Parking na ko dito. Hangtod nga, lukat to na ni parikanot ang motor. O niya, May duty day karon nga Domingo man. oh, nami trabaho ron Domingo na, dinalian mo doon. Mao nga, amo lang ito trabahoon. Nya kaning motor uy, karon man kani kuhaon, Oh, lukaton. karon eh, kaya ingon, bitas parikanot. Huwag mani ka rin siya, ihatag lang niyawit ha. Kuhaan niyang 10,000 ha. Ayaw lang ito buhay taon. Mo ba? O kansim ka ana. Ah, ito mga warta taon na pahuam taon. Ang ato makatabang taon niya bayaran na to. Mabayad lang sa ato ang giutangan. Ay, ang akong giutangan na to, ubayad lang din na to, di ba? Ay, nahala mao makaha. Sige, arin ako. Sakto ra man ni gitason aning motora. Makatukod pa man ko ini. Aw, di ka lukaton. Mag-practice ko ako English to break nga. Magpalukat po kog lisensya. Kaming duha ang mukuha og lisensya. Ay. Mao ni ang bahay ni Dubrek. Oo, mao ni. Ako yung asawa nga naman. Kanang motora ba day? Ako man na. Ha? Wow, kuya, wag ni mo. Oo. Ako bitaw na. Kailag ako sa akong motor day, uy. Og nakasag-o ko sa plate number sa akong motor. Kung saan ko na yung ebidensya nga imo ni. Nangita ka ebidensya, ha? Nay, akong ORCR. Klaro kayo day, uy. Busa kuhaon ko na kay ako na. Uy, di ka na mahimo noon. O gano'n dili man, ha? Nga ako man na. Nga naman? Nga no imo ni? Nga naman? Nga no ikaw may magbuot, imo ni? Uy, giprinda na diri namo. Akong ba na mo giprindahan, anak? Uy, naa mo ikapakita nga kasulatan nga giprinda na? Wa. Unya mo lalis pa ka? Mong ayun na lang pag-alidya. Kay kung dili na ni mo ihatag ka na ko ang motor, ha? Ikihatag yung kag-carnapping. Unsa? Ano bang taong gihatag ni mo? Ang angog dito ko ihatag ipadak ko pa rin noon ta. Kay kiyang matagkay naping. Ano taong karaping yung perinda ang taong to? Giprinda, lagi unya na kay kapakitang ebidensya na may mga kasulatan nga giprinda niya ni mo. Oo, ano? Well, uy, mo na diha. Gusto ka mapriso ta, ha? Hindi binuang mo yung parikanot, oy. Ako yung kaya nila! Mao niya akong problema. Ang asawa din kanot mo yung tag-iya sa motor taon. Niya giprinda sa karaho nga wa kung bao iyang asawa mo yung tag-iya. Niya karon, nagbuwag na ba sila? Gipalaya si kanot. Niya iya kuhaon man ang motor taon siyang asawa din na mo. Unsa may among buhaton taon nga mabayaran mis kwarta nga gibayan nako nga giprinda man ning parikanot nako. 6,000 na ba to tanan? Dili pa gyud siya mabayad taon. Unsa man ako buhaton na ni? Unsa man kung kumoy pasultihon na ni Bam at Pres Dubrek? Marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Goliath. Si Dudong Dubrek, Ate Pres. Dubrek? Oh, kini si Dudong Dubrek. May kayong tao lagi, Ate Pres. Kanya tungkol siya kamayong tao. Di man nasingon nga inabusar ka tol. Marumaro lagi ito yung amigo. Nga si Kanot kay Permero, huwang kuno kwarta kay palit tambal. Pero atik-atik ragod, Ate Pres. Kay sugarol kayo. Nya, gipadinglas bayot. Hagton nga, dagda siya motor. Prinda niya Jisbel, kay palit lagi kuno niya tambal. Awa pa siya maintenance. Pero klaro kayo pusta to sa manok ni Nanik. Yung siya adto ko sa bakay ron. Ngita ko ron ni Nanik nga yung mga manok itong tag-asa sa tiil. Kung tansa sa kayo, may papili sige hatag. Mao lagi, bao na nga. Mao na yung diferensya. Mao na yung diferensya, Ate Pres. Giprinda Jisbel o niya. Karon ang asawa mo yung naningil sa motor. Nyawa may pirma. Kaya yun, sa unya, wala tayo pirma na yan eh. Tsaya na lang, pre. May Awa na pirma. Wala. Way gipirmahan na Pres. Wa gyud sa usa, way ebidensya nga giprinda gikuha gyud siya nga asawa tapos yung problema nung saon nga mabayaran taon nga istila taon 10,000 taon Ate Pres mao na. May problema saon lang ani ron. Ako pa rin bodong iabot ka og barangay istorya na isyu kapitan nga mao ni nahitabo kaptanan. Istoryahon lang ni namo kap kay kaning asawa sa akong parikanot murag di naman wa may plano nga mo bayad kay nagbuwag ra sila kap unsaon ni nako taon kap tabangi ko ni kapitan Raymo Sulbad ana. Wala may problema og naa pa si Bambina silingan pa mo ato tapra na Bambina.
Wala na problema. Bam! Ano ba? Kay silingan pa mo. Tao di mo. Unsay nga na makapalit lan og kanang kinawan. Komprador di malapi. Mawala Di siya, malapi. no? Pero dili mo na mahugog komprador di malapi siya, bam. Kaya di Sabot-sabot mo to- naman ko. Baan man na Siya- prendaman. Iya magikawat siya ang asawa. Wala asawa pa to sila nagbuwag. Wa pa man Nita magkaway. siguro yung asawa tao no asa ang motor mautong yang sultian nga naprinda ako dai mautong gikuha ting asawa. Nya gi maro lagi kay nang ano nakaibaw man ang asawa siya. Namo pinirban. Oh, na. Kay bao ang asawa ay way gipirmahan, pwede ra gyud ni mabawi kay Ang angay na pa din yun. Ang gatong prenda. Tumbana. si kanmo. Oh, Bana. kani sa ko ba na suta sa unod sa Sugilano no, ang asawa wala na plano nga moapil og pangita sa iyang bana kaya ning ipalayas. Ipalayas. Wala na siya plano. Wala na si plano. Total, nabalik na niyang motor. Di man siya mo bayag, di man siya mo prinda. Na. Oh, O di mo siya mag-urbana, kaya daghang kay bana ron, nag-sale mga bana ron. Naghan kayo. Sale na. mga adlaw po. Sell na. Pero kapin mark ba, di sale ba mga Kung ari kita sa Panol 14, versikulo 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan, dalan kini paingon sa kamatayon. Og mangutana si Mr. Dubrick, nganong man akong gibasa nga dili man dautan ang iyang gibuhat. Ako ning i-address dito ni Kanot. Dito ni Kanot. Tungod sa iyang dautan nga binuhatan, na resulta na karon nga gipalaya siya sa iyang asawa. Apan ikaw diri Dubrick, murag diya ka mahamlin niya sa ang pagkamatarong maong dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang paingon ka, usa man kinabuhi ang nadimalas bang kung wa makuhibay resa kwarta nga 10,000. Oh, 7,000 kay namay kayo utang gididakan apan pagkangaan nga dili ang motor murag natabla ang tanan balik sa Jess. Wa na nabili ning taon. Pahibaw ka na dito sa barangay, human sa pulis, kay pananglitan ko ang asawa dili ba ning kamot nga may balik o magkita ng iyang bana, kanang ingon na naguliat, murag ilaman ang ibutang sa ang uban i-post mo gani sa Facebook nga mao ning tawha picture siya nga namaligya na merinda ni really di ang motor ingon ana matabangan kamo kay ug magsalig mo sa tabang sa asawa wa nagdi plano sa akong paminaw in kaso og dili gyud magkit-an si Kanot ang imong dismel mohanaw na gito sa masama sa hangin Tabla. mo na to siya kanang ingon nga kanang may pagkaingnon nga kanang daw bula na hanaw daw bula no nga Peter bang paita kay kanang Mas kanta ni Lord Soriano. Peter bang paita kay kinino ato ang suod man no nagbinuang nato. Na-scam gid. Wa gud kay mahimo ana. Ang ako lang ani nga ipaibaw sa barangay, dayon ipaibaw po na sa pulis ug unsay lang ikatambag tungod kay sa ako nang ikusunahan ang asawa wa na plano nga makit-an og sa gupot pagbalik ing bana iya man ganing gipalayas kamao may nakaingon. Kining iyaha, gawa sa itong bayot iyang giilay ganina, anag yun siya ingon ana. O sa bisyo, sugal, grabe din ang sugal nga maka... Tigbakay man kanang manok dagko nagpildi. Naabit ay muslingan ate Presno, ang iyang sugal ka ng atog yun sa kasino. Dako kayo. Sa una ka Alay ng... kayo. Ako nahibawaan mo, nurse man na siya. Nahitabo rin, ibiyaan sa siyang bana. Ganda mahita. Yung bana nga pulis. Basta sugarol. Siya na lang usa nagpuyo siyang bahay. Niya, madugo na lang siya pasag-ubog tubig, igiputla na siya tubig. Yarang-arag naong bang. Guwapa, puti. Nga naman yung mga tuon. Mamasin sa. Ana lang, Sir Dubre, kanya ampo lang kamahayagan siya o magka-amgo siya siyang sayop aron sa ingon, yaman karuta sa mahal nga adlaw, at least magkukuhaan ang iyang nahimong makasaypanan. Ug salamat mo pala dito, naman yun. Kung ako ang puzzle, tihon. RMN